recognize the benefits of failure. Ilha i-recognize kung unsa ang mga benepisyo na makuha nimo diha sa imuhang mga failure. Wala akong ingon ganina nga ang kapakyasan dili mo'y end of the world alang ganina. Dili mo kanay katapusan sa imong kalibutan kundi adunay hindot na benepisyo na makuha niimo. Naingon pa, Moses may not have been chosen to be Israel's deliverer if he had never failed. Ako nang ikaingon ganina, kung si Moses perfecto, kung si Moses higit sa mapakyas, siguro wala siya gipili sa Ginoo para mahimong deliverer diha sa iyang nakakaw na nagawas padason sa iya. Grabe o mga failure si Moses. Ingon pa, we know that all things in Romans 8:28, we know all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So, bisa pag maingon ka na na-fail ka, bisa pag maingon ka na maot ang dagan sa imong kinabuhi, pero ang Ginoo naghimo siya para sa imong kaayuhan, dili para sa imong kadalunan. Kung na-fail ka sa imong career, na-fail ka sa imong relationship, binatong mga mag-uyab, na-fail mo sa imong relationship, ang Ginoo maayo ang iyong Ginoo. Dili daw tayo. Siguro magilak ka, siguro makaingon ka na ang Ginoo dili maayo. Kaya kung yung pagutap ng Biblia, maayo. Kung nagbulag mo, buyak mo, siguro, i-rescue lang ka sa Ginoo. Diba, hindi ay, nag-video, himulong ka, sinikuan, pansin ba? Pag-rescue lang ka sa Ginoo para dili ka mahimong pansin ba? Mana ko, bulag mo, buyak mo, ayaw hilak ko eh. Ang tanga Ginoo, Lord, excited ko sa imuhang plano sa kinabuhi. Iluwas ka sa Ginoo, kay base niya ay kung kanang palahupog na siya. Kung tagaan ka sa Ginoo, kung tao nga, tubig ra yan yung maluwang inumol. Iluwas ka sa Ginoo, galing. Kaya ka natawhan na, ang palangiro. Vice versa. Iluwas ka sa Ginoo, gikan sa mga babae, kaya galing. Kanang mga babae, hindi masaligan. O, irresponsible. Muna, ayaw pag-uol, ayaw o pangluod, ayaw ingon na end of the world na. Sama sa mga tao, kalibutanon nga, pag na-depress sa ilang, kinabuhi nila, maghunang-hunang nagpakamatay. Mana nga, kining depression, dili exempted ang mga Kristuhanon, nagag mga Kristuhanon, kasi natin depression. Pero nakanindot lang, dili ka maghunang-hunang na end of the world na. Kaya ayaw yun, kapusa yung kinabuhi.